Kung maalamon ka nga tao na malandong ka, imo da ang gisabot before ka mo take action. Muna nanginanglan ta sa tabang sa Ginoo aron giyahan ta unsaon nato pag-response ang sa panahon nga naay mga challenge na kinabuhi. Aron nga naay klaro nga natanom yun ang binhi. Klaro yun nga naay binhi diha sa imong kasing-kasing. May dulot yun ang gugma sa Ginoo. May dulot yun ang pulong sa Ginoo. May dulot yun ang instruction sa Ginoo. Kaya nga naman, imo mang na-apply in a proper way with wisdom and understanding. Pero kung ang imong kasing-kasing makaigsuunan, dili preparado, tig-a pagyapon, batuon pagyapon, dili yun na magpakurik, dili yun na pagansi. Kung maghisgot o ginambugay, damot, mura kag Ilonggo anak sa akong papa nga mong kwarta ginapala ginapiko. Makaigsunan, dili ni madala og pagpanghi